Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, aniya na usab inyong DJ Lors. Ang muhatag og usa ka sugilanon nga mutandog sa inyong kasing-kasing. Usa ka storya sa pag-antos, kalisod ug paglaom. Ang istorya sa usa ka pamilya nga bisan giuyog sa uno sa kinabuhi, nagpabiling lig-on. Ihulog nato ang unang eksena sa usa ka payag nga mingaw apan puno sa mga luha ug bako nga gitago. Sa usa ka gabii diin kusog kaayo ang ulan, nagatigo mang pamilya ni Lydia ug Anton. Si Lydia, usa ka inahan nga puno sa paglaom ug pag-ampo bisan sa ilang kapobrehon. Si Anton, usa ka amahan nga nabug-atan sa iyang responsibilidad. Ug tungod sa ilang kapobrehon, nahimo kining amahan nga badlungon. Ginoo, tabangi mi karon nga gabi. Hinaot unta nga dili siya maghubog pagbalik. Ang mga bata nangatulog pa. Ayaw lang unta mig ipasamo karon, Lord. Lydia! Asa man ako sudan? Gutom na kayo! Ton, wala gyud ko nakapalit. Giutang naman gani na ako ang bugas gahapon. Pasensya na, Ton. Wala gyud tay nabilin. Wala, Sab! Wala magipulos ang akong pagpaningkamot kung maura gyapon. Asa man imong gipalit ang kwarta? Gipalit na kog tambal ni Shane, Ton. Gilantan siya gahapon. Wala ko'y laing mahimo. Tambal na bod? Ambod lang nimo. Di man ta mabusogan na. Ton, ay pagsaba. Makamata ang mga bata. Wala ba ta bata, Lydia? Ako'y mabuot din eh. Ton, unsa ba? Sakit kaayo. Dili magkukontra nimo. Nagtrabaho raw para makakaon ang atong pamilya. Tapoy lang kayo, Lydia. Murag ako ra ang wali pulos diri. Dili ka walay pulos, Ton. Wala lang nimo makita nga importante gihapon ka sa among kinabuhi. Ang mga bata nangandoy nga makita ka nga magmalipayon. Ma? Pa? Ayaw mo pag-away. Please lang. Ayaw ka bala ka, anak. Okay ra ko. Katog lang og balik dito. Pasensya, nak. Di na nakusbon. Ang kagabhion nga puno sa kasuko, gipunaan ni Lydia og paglaom. Bisan sa kasakit, gipili niyang magpabiling ina. Pagkasunod adlaw, si Heaven miadto sa eskwelahan. Bisan gutom ug walay kwarta, iya kining giantos. Ma, muadto na ako sa school ha. Ayaw lang kabala ka, ma. Pasensya na gyud na. Wala ko ikahatag nga baon nimo. Pero na ako'y tubig sa botelya, nak. Bad-an na lang to. Okay ra, ma, oy. Di man gutom ang makapugong sa akong pangandoy. Hoy, tanawa si Heaven ba? Gisilig yung sapatos. Ngiti, magyod. Pobre! Oo, pobre me. Pero mas limpyo among konsensya kaysa inyong katawa. Gitamay ko, gipakaulawan, pero wala ko misukol. Nag-smile lang ko bisan sakit. Kay kabalo ko, nga ang akong mama, masakit pa iyang giantos. Ang kaulaw nga gisagubang sa usa ka bata, gipahumok sa kadasig ug gugma sa inahan. Samtang si Heaven nakigbisog sa eskwelahan, si Rose usab ang panganay na ningkamot isip working student. Hilumon siya apan sa iyang kalma nga batasan,
aduna kini gitago nga kadasig ug bugat nga responsibilidad. Rose, anak! Wala na tay asukal, nak. Pero napay gamayng kape. Sige lang ma, ang kapait sa kape murag kinabuhi ra nato, pero di ni nato pasagdan. Nak, kahiba kung gikapoy nagyud kaayo ka. Kay gikan pa kag trabaho, nya diretso pagyud kag klase. Antusa lang sa nak ha. Kapoy bitaw ma, pero kumuhunong ko, kisa may mutabang nato. Kita ra ba'y nagtinabangay, maon na, bisan lisod, padayon gihapon ta ma. Nak, nakita na ako sa imong mga mata ang kalisod, pero naapod ang kadasig. Magpasalamaton ko nga naa ka anak. Ma, di man ko mahimud dako nga tao kung di tungod nimo. Ang sakripisyo ni Rose mo ang pag-asa sa ilang pamilya. Lydia! Si Anton ba? Nadakpan ko sa mga pulis. Nako'y nabunan. Unsa? Naay nabunan? Ginoo ko, unsa naman po niton? Ma, asa rin si Papa? Nganong may mga pulis? Anak, ang imong amahan. Nasakpan daw nga ng gubot sa inuman. Kinahanglan na to siya tabangan. Bisan pa og nasayop siya, mahal gyapon siya namo. Oo, nak. Dili na to siya pasagdaan. Pero, sakit, Rose. Sakit nga makita siya nga nagkaingana. Siya rin na to si Papa, ma. Ampo lang yun, anak. Kaya ang Diyos yun ang makaluwas nato. Ang pag-atubang sa dakong unos sa ilang kinabuhi, mo'y bunga sa kalisod o pagpaningkamot. Ania si Anton karon sa pinakapait nga yugto sa iyang kinabuhi, ang pag-atubang sa iyang mga sala. Paglabay sa mga pila ka tuig, mibalik ang kahayag sa ilang kinabuhi. Si Lydia, nagpabiling inahan nga puno sa pagtuo. Si Rose, nakahuman sa kolehiyo, ug si Heaven, nagasugod na sad sa iyang pangandoy. Ug si Shane, ang kinamanghuran nga anak, karon malipayon na pag-usab. Ate, ita ko ni Papa sa merkado ganiha ba? Murag nang hinulusol na siya. Anak, basin panahon na nga pasayloon na to siya. Sakto si Mama. Ang pagpasaylo, maunay unang lakang sa kalinaw. Lydia, mga anak, dili ko mga yugda ko nga butang. Gusto lang ako mangyog pasaylo. Nasayop ko, pero gusto ko mausab. Ang pagpasaylo ton, dugay na akong gihimo. Kay kung magpabilin ko sa kasakit, dili ko makakita sa bag-ong adlaw. Papa, dili na ka maghubog? Oo, nak. Dili na gyud. Maguban tatanan. Ang mga luha nga among gibubo kaniadto, nahimong bunyag sa among bag-ong kinabuhi. Ang among pamilya, dili hingpit, pero sa paglaom, nakakita mig kahayag. Ug mao kana ang mga suking tigpaminaw ang storya sa bunyag sa luha. Usa ka paalala nga bisan unsa pa kalisod ang kinabuhi, kung ang pamilya magkahiusa ug ang kasing-kasing puno sa pagtuo, walay imposible. Kini ang inyong angay timan-an. Ang kinabuhi puno sa kalisod ug pagsulay, apan kun pabilin ta nga madasigon, makabot gihapon nato ang kalinaw ug ang kalipay. Ug kini inyong DJ Lors magpahinomdom.
Magpabiling ligon, magpabiling mapasalamaton. Hantod sa sunod higayon, bye-bye!